Karong National Scoliosis Awareness Month, subling nga nawagan ang mga scoliosis awareness advocates ug dugang tabang gikan sa gobyerno. Ang report ni R. Jill Relator. Karong bula na lang, nasayran sa 22 anyos nga si Sid Senok nga duna na siya'y mild scoliosis. Bisan mahal, apan kinahanglang mupailawom gilayon siya og therapy aron malikayan ang komplikasyon. Thankful lang pud ko na nakoy initiative na magpa-check up kay kung dili na jud na kanang di na jud siya mild kay murag lisod na ata siya na maano pa kanang maayo. Maswerte si Sid kung itandi sa ubang wala pa'y saktong kaalam kabahin sa scoliosis. Tuig 2018, gipirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang Proclamation Number 620 nga nagdeklara sa bulan sa Hunyo isip Scoliosis Awareness Month. Dakong kadaugan kini, labi na para sa support group nga Scoliosis Philippines nga mao'y nanguna sa pagpakatag og kaalam dinhi sa nasod kabahin sa maong sakit. Gisugdan kini ni Amanda Quiamco, usa ka dekada na ang nilabay. The desires of my heart was that to raise awareness, okay, to reach out to people afflicted with scoliosis because I want them to not feel alone. Pinaagi sa donors, nagatanyag ang grupo og libreng check-up, therapy, operasyon o uban pang tabang medikal ngadto sa mga scoliosis patient. Ug karong usa na ka dekada ang ilang advokasya, nanawagan silang mahatagan og dugang pagtagad sa Department of Health o PhilHealth ang ilang mga panginahanglan. For scoliosis patients to get the right treatment, appropriate treatment, and affordable health care. Kauban si Leo Arcajes sa kamera. Ako si R. Jill Relator para sa One Mindanao.